Sige na mo, Ronron. Pagdali mo kaon, aron dili mo malit sa klase. Ronron! Ma. Unsa man ka, Inday? Dodong, nagtimi-timi man mo og kaon. Pagdali mo. Ma, wadi tila yung pagkaon? Lugaw rati ay? Itaw, tuma, nainay ni oy. Lugaw, nya, asin pa ginang giputang. Wala ka noon, ma. Pasensya na mo mga anak. Gamay naman gud kaayo ang atong bugas. Kung naato nilong agon, dili man makapaigo nato. Maong ako na lang gilugaw, aron makapaigo natong tanan. Ako na lang gibinlan og gamay si papa ninyo. Ay, nagpagklab mo dong. Day, kaon na gud mo kung noon sa na diha. Oo, kuya. Pauli ka, bayron yun? Oh, mapauli na ko ba kay papugoy baon. Ganun nga ka magbaon? Kuan kining... Hindi na ko magsabaw, ha? Ramon ki pa ma. Nakalimtan mo imong baon, bay? Oo. Ubay ako nabian. Mong antar ko mo kaon sa amo. Balik na yun ha. Kayo magbuhat pa Project. Paitas mo kayo daw eh. Pobre kami. Daghan kami malagsuon. Naglisod na si Papa og buhi na mo. Rudol. Hindi ako maligi kas gawas dong, ha? Nagkatog na, eh. Kaya may klase ka pa man ugma. Matugdag ko karon taon pa. May giunahon na lang ko. Unsa may imong giuna-una. Nagunahon na lang ko sa itong kahimtang pa. Lisod kay ta. Ultimos pagkaon. Hapit na dili magkakaon. Unsaon makudong. Gamay ra magkayo og sweldo sa akong trabaho. Kuwang kayo ang akong kita. Maong ikaw may kamagwangan. Pagtarong gid og eskwela, ha? Aron makatabang ka sa atong kalisod. Oo pa. Salamat taon kayo na muhimik sa'yo. Nagkarap kayo kong buhaton sa bahay. Dili lagi ko musugot, day. Para ni sa tong kaayuhan ng akong buhaton. Nasaan si Papa si Mama? Naglalis mo ni. Ma, pa, nausa di mo. Nganong naglalis mo mo? Nay, si papa nimo, dili mo sugot nga manarbaho ko. Ha? Asam sa kabadabaho, ma? Sa syudad sa Davao. Nay mo tabang na ako nga atong silingan. Pero si papa nimo ay di gyud mo sugot. Dili lagi ko musugot nga manarbaho ka. Kay kinsa naman lay mo atiman sa mga bata. Dong, lisod na kaayo ta. May na lang na nga makatabang ko nimo. Okay naman tigali pa nga madabaho si Mama. Ako nalay bahala sa kong mga manghod. Basta, dili ko musugot nga manarbaho ka. Bahala na og mag-antos tas kalisod. Unsa ma? Mularga gyud ka? Oo, anak. Kay naa na ang atong silingan. Iya kong ikuyog. Pero di ba masugod si Papa, ma? Ay, bahala siya, eh. Sultihi siya ni guli niya nga nilarga ko. Nagtuban gyud is mama nimo. Gusto ko na siya magkatabang mo pa. Kay saon, lisod bang kita? Puwan na tayo mahimo ini dong. Kay nagtuman magid si mama nimo siyang gusto. Sige na pa. Ako na balas ko bang manghod. Samtang mo trabaho ka. Sige ron. O pagtarong itaon si mo pagskwela, ha?
Kinahanglan nga mahuman kasi mong pagtuon. Bahala og high school lang. O pa. Pa, nang sa ka? Ang naginugtog bagog ka. Gimingaw lang ko sa inyong inahandong. Pa, Wa mangod ko maanat nga wa si mama ninyo. Dili lang nako malikayan nga mingawan ko niya. Pa! Kuya! Naa si Mama! Oh, pa, naako na si mama. Day, salamat in taon nga ni ulit ka. Dili na ko makaya, dong. Mingaw kay ko ninyo. Kabi sa ma, mingaw kami ni mo. Day, ayaw na paglakaw, day, ha? Bahala og pobreta, basta pagkahiusa ta. Bitaw ma, sige na good. Anto sa ta? Kay pila lang kabuan akong pabuton. Magka-graduate ko sa high school. Magkatabang na ko ninyo. Congratulations, Na, anak. congrats, dong. Salamat ninyo ma. Pa, Abi ni mo dong, lipay kay ko nga nakapag-graduate ko og anak. Bisag high school lang. ako sa pa. Sobra kong kalipay. Nakaman ko kiskwila. Hindi bali na kang trabaho pa? Oh, anak, nindot ni kay dako-dako og sweldo. Maayo hinuon, dong. Maningkamot ko, day. Kaya ako ning paeskwelahon si Ronron og college. Oh, tinood pa? Imo ko pa sila college? O dong, gusto na ako nga maka-eskwela gid ka og college. Pa, giubo mo lagi ka. Wari kaso dong. Nakalitan lang tingali ko sa bago na kong trabaho. Saan mo likod gabi? Basig ipanuhot ka. Salamat dong. Pa, nauli mo lagi kag sa'yo. Lain ang pamatin ako sa kong lawas dong. Ay, mas mama ni mo di ay. Oy, niya ka na di ay, dara ko. Naunsa ka man. Sa'yo man kang nauli. Lain man ang akong lawas day. Gilantan kong maayo. Sa, Ginoo, dali diri sa sudbe. Ron, pagpalit dito og tambal para ni Papa nimo. Kamusta naman kasi Papa? Naaya na ba kayo ang hilanat? Ron! Dali na si Papa nimo! Unsa pa kita po ni Papa? Ma! Nga nabisigit pa ka! Nausap din si Papa! Mao na lay ako namataan nga nagkirig-kirig si Papa nimo. Mura og atake ug wa na maglihok. Inuupo! Tawag ka nga itong mga silingan. Nga itong dadan sa ospital si Papa nimo. Ron, dong. Si Papa nimo, dong. Mag-ambulat na ba? Ngawatin daw tag may tabo ni Papa. Ang doktor, may gawas na. Doktor, kumusta ang akong bana? I'm sorry. Patay na ang pasyente. Ginoo ko. Patay na siya nga niabot din sa ospital. Mahimong taas ang iyang dugo hinungdan sa iyang pag-atake.
o namatay. Ano na itabo man mo pa? Magunsa naman lang ko, Dong. Ngawa naman ka. Ingon ka? Gubay ko lang college. Masama pag-eskwela ka. Oo naman ka. Dili ni na ako makaya ang pagbuhi sa atong mga anak, Dong. Magunsa naman lang ko, ini. Ngawa naman ka. Dong. Dong ba? Ingon sa doon ako kalibutan pagkamatay ni Papa. Kinahana ako pangandoy nga mag-eskwela ko sa college. Sa pagkakaroon na, narabaho lang ko isip po sa kagasolin boy din sa among dapit. Pero pagkatabang ko sa mga isuon. Dini na lang kutob. Dagang salamat sa pagtagad akong tampo. More power sa RMN.